Mabungahong kagabhion mga kaigsunan. Start na to sa itong live. Kumusta inyong adlaw igsoon uban sa grasya sa Ginoo? So, let's start now, share. Okay? So ako mag-share sa ako igsoon. So pwede na mo mag-type diha igsoon. Let's start now, share. Nadunggan man. So pwede na mo mag-type diha igsoon at followers akong klaro, no? At highlights at everyone, and then pwede na ninyo i-mention inyong mga diary of friends and loved ones in the comment section. Napaw nga itong background. Okay? Kunya, of course, don't forget to share. Okay? I-share na to, Ikson. Karong gabi, inindot kaya before ta matulog. Ganang bitawang ato ang ipakatag ang pulong sa Ginoo, mamalandong sa tas pulong sa Ginoo before ta mga tulog, Ikson. Amen? Praise God. Ako sa ning i-share po dikso na. Wait. Shout out 86 viewers this time. Salamat sa inyong panahon. Salamat sa inyong higayon nga gihatag sa Ginoo nining kagabion. Ako sa i-share igsoon. So this time we have 92 viewers. Thank you so much. May gabi, Pastor, watching from Norala, South Cotabato. Salamat sa Ginoo nakasugod yo. Kitsa may sa Hasmin. Okay. Watching from Valencia City, Bukidnon, Aloe Vera. Again, ako sang i-share igsoon. Kamusad. So nabot na tao 100 this time, 103 viewers. Salamat kayo, Ikson. Okay. So done sharing, Ikson. This time we have 106 viewers. Thank you, Brad Ber Castillo, for typing at followers. Salamat kayo. Hey, God bless Pastor from Brother Neil Rabanes Alfante. God bless you more, brother. God bless you more and more and more and more. Okay? So, tonight, this evening, atong topic is so nindot ni about sa ba? Kaya bitawng atong masinati, atong maagian sa dihang once tinud-anay ta nga mosunod ni Kristo. Sa dihang tinud-anay ta nga makigrelasyon, mudot-dot, magpagamit sa Ginoo, naagid tay magian. Okay? So mao na tong topic karon, no? Ang pagkabulahan nato. Watching from Malaysia, Brother Kenneth Oilisa Basilio. Atang kog sige kay diri sa layong dapit lisod. Yes. Ato. Diri sa layong dapit lisod man mi makadungog sa pulong sa Ginoo. Yes, brother, thank you so much, no? Actually, usa ni sa hinungdan nga nung mag-live ko kaning mga OFW nga dili bitaw ingon nga mabuhat bitaw ang yung usual nga pagabuhaton like namo sa Pilipinas nga mura bitaw og dali ra ninyo ang pagadto simbahan, no? So dili tanan man god OFW. Although naay ubang mga OFW nga medyo pabor-pabor sila regarding anong pagsimba. Okay? Kung mag-isgot ang pagsimba. Pero naidaghan nga naglisod yun. Okay? So,
Mao ni ang rason, Brad. Ikson, thank you so much. Pastor, akong ask ba unsa ra to imong relihiyon? Brad, ako na ning gibalik-balik, pasensya na no, dili jud ko mag-mention og relihiyon dire. Pero i-message ko din akong i-share nimo kung unsa ang church nga gidala nako, nga gipiyal sa Ginoo. Okay? Actually, nag-independente ko igsoon. So, thank you, Brother Sim Ark Bolpa. Sa pre. So, daghan na kayo. So, pasensya na mo igsoon, no? Nga dili na ko ma-mention ang uban. Daghan kayo ba? Okay? Shout out, sir. Naglanog-lanog ta diri sa Sagbayan. Okay, Sagbayan, Bohol. Okay, thank you. Brother Gilbert Padillo. Shout out. Okay, naglanog-lanog ta diri sa Sagbayan, Bohol. Okay. Ako din gi-shout out kung bro ganina, giari ko niya diri, taga Sagbayan sa to, Brad. Singa na to niya, kalimot man ko. So first time pa mi nagmeet ni hapit jud siya diri ba. Ni kalit abot diri, gikan daw siya og tubigon, hapit siya. Okay. Sister Marisa O. Hadfield watching from USA. Thank you so much. So, ako yung gi-shoutout kanunay ang mga inmates, no, mga piniriso sa Cebu City Jail, Talisay City Jail, Toledo City Jail, CPDRC. Tanan mga inmates, kutob sa maabdan ani nga mga piniriso. Mga brad, naagin mo sa akong dughan. Ako, usa ka ubos nga lagad sa Ginoo nga nagdako jud ko panglantaw ninyo. Unya kanunay ko nag-ampo ninyo mga piniriso, no, kay I know the feeling gi-judge ta, no? But samtang napatay kinabuhi mga brad, naipaglaom sa Ginoo. Praise God sa padayon sa pag-renovate sa inyong simbahan, Pastor. Okay. Thank you, bro. Thank you. Kita di ka sa akong gi-post. Kuan lagi na po yung mga grasya ba nga gihatag ang Ginoo, no? So anam-anam sad, no? Praise God, salamat kayo. Mo bitaw na akong gipasalamatan ng Ginoo sa provision, no? Pagtagbos panginahanglan. Okay? Dili man ta ingon nga pareha gyud ng uban nga naay mga sponsor, naay mga unsa da, but salamat kay lahi ning si Lord ray mong sponsor kay mangita siya pamaagi, di mahutdan iyang pamaagi para sa iyang buluhaton, no, nga naa ba kanunay. And thank you so much Sir Paul Acosta nga present ka this time. Murag wa man ko kabantay nimo, Paul. Karon po ko bantay nimo ba present ka dia. Thanks for typing at highlights. Okay? So again, a shout out nako tanang mga inmates, no, ang tanang mga jail officer, jail warden, thank you so much for always watching with us sa atong live. And of course, ang ato ang mga members sa Philippine Army, mga military, shout out, namo sa home prayer, no, di lalim inyong trabaho. Especially itong police officer, akong i-shout out tanang kapulisan sa tibuok Pilipinas, kutob sa maabtan ani nga live. Una, akong i-shout out ang Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City Barracks. And of course, diri sa Moa Clarin Police Station, akong i-shout out. Tanan, no? Among happy diri si Police Captain Sir Eliazar Milumida nga nag-chat dyan mi ganina. Nag-share mi ba? Okay. And tanan mga amigo na kong mga hepe. Police Captain Jasper Reyes, Police Captain Onyot Introliso, Police Captain Albert Sator from SIA Skiptro in Arms. Brad na ko na. Police Captain Brad sa nako, si Brad Arms, no? Police Captain Sir Milioria. Okay. And Police Captain Reynan Romulo. Ako ang classmate na during my criminology days. And anyway, before we continue, before we proceed, akong ipasalamatan ang ato ang mga subscribers, no? Salamat kayo, no? O ganina, nasad ko yung mga nabantayan, nag-send og star ba? Kay balo na bigid mo nga, wala ko na ngayo. Kabantay mo? Tuniaging mga adlaw na nag-request na ko nga, iset daw na ko nga, aron makasend sila star sa live. Nga akong giset na man yun gawas nga, pin post, pin comment nga, please send star. So akong gidelete kay dili jud ko nga na Exxon, dili ko mangayog star. So salamat sa mga naghatag, no. Ako wala jud ko na ngayo. Mo tong akong gidelete niya, wala na mo yung nakita ro, no. Okay? Kay purely this is for the glory of God. Although ang uban dili mo tuo kay ang uban ingon silang pangwarta ko ni sila. Ilahapon ng pagtuo, di po na ako sila mapugos. Basta si Lord na kay balo. And then ako nakita igsoon nga grabe ang gibuhat ni Lord ani nga ministry. Yes, mga comments, mga message nga na-receive na ko nga grabe ang power ni Lord daw once maminaw sila sa mensahe sa Ginoo. Grabe. So
ako mo prangka jud kay igsoon, dili sad ta basta-basta gamiton ni Lord kung atong motibo pangwarta. Okay? Kaya ang anointing ni Lord dili mo penetrate kung atong motibo is negatibo or nay dili maayo nagpahipi nga pangwarta ning ako. Okay? So inyo nakita ang mga testimony igsoon sa ilang i-post diri, ilang i-message, i-comment ng mga daghan igsoon, no? Actually dili na kayo kung maka hinumdum og pila na gyud kadaghan ang mga nag-message nako sa inbox nga grabe na bless sila unya na ay nahitabo ba nganong dili daw sila kapugong makahilak sila something nga na bitaw ang paghilak lisod kay na dili man ta emotional dili sa ta mga artista but once ang presence ni Lord ang iyang anointing naa mao nay makapahumok sa itong kasing-kasing. Amen. So again, salamat no mga subscribers tanan. Ug salamat sad sa ubano nga kanang nag-mention sa inyong mga higala diri kay nakoy nabantayan na ay mga new followers nga tungod ninyo kay inyo silang gi-mention bitaw. Mao gina ako mong gi-encourage nga kung mahimo i-invite ninyo sila to follow our page para ma-bless pud sila para bitaw makadungog sad sila og mensahe about salvation and then ma-comfort sila, makabaton sila og paglaom taliwala sa ilang sitwasyon nga walay paglaom. Amen. Mayo 10, Pastor, pwede ko mangayog pabor sa imo about prayer and fasting? O unsa man na, Brad? Topic? Prayer and fasting? Kada Sunday ra ba ako mag-fasting? Okay. Sister Rudayam, thank you so much for always mentioning your friends and loved ones in the comment section. Pero minti na. And unsa pa gining uban diri? Jocelyn Apoli. Thank you so much. Apoli ba ni? Thank you for watching, sister. Shout out ko sa mga ekipi diha, bro. Perminti na, bro. Thank you for reminding me, no? Pero perminti na. Walay live na ko nga di ta mo i-shout out, no? Shout out ako mga igsoon, mga brad, kapatira, no? Mga Skeptron around the world, okay? In different chapter, Seiya Skeptron in Arms and Isaac International Skeptron, no? Tanan nga mga chapter sa Cebu, Bohol, tanan all over the world, no? Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Yang akong kanunay ipainumdum yung mga brad ingon nga usa sa advisor, no? Ipataas gyud natong ngalan sa Ginoo. Kanunay ipataas natong ngalan sa Ginoo. Dili nato i-priority atong grupo si Lord kay mao nay sekreto sa long life, mahabang buhay mga kapatid si Lord. No? So, kabalo naman ta sa atong hierarchy, di ba? God first. Okay, ipataas natong Ginoo. Okay? And shout out na ko sa bahay ni Kuya, Brad Ares, shout out. Tanan nga mga brad na ko diha sa line chapter, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Dili lang, no, mga brad na ko, apil na ako mga higala nga mga na ako'y mga amigo, mga fraternity sa sama ning Taugama Pi, daghan kog amigo. Osans, okay? And of course, Eagles, kay naay mga brad na ko diha pod. Okay? So, before we proceed, we continue again. Magampo ta, okay? Ato siyang i-welcome ang presence ni Lord this evening. Mas maayo nang ato siyang i-welcome yung presensya, yung himaya, yung anointing. Ato siyang i-invite nga mo pataliwala sa atong pagabuhaton, knowing that without Him, we are nothing. Hatagi kog tips kung unsa ang pamaagi og sinugdanan sa prayer and fasting, Pastor. What do you mean? I-chat lang ko paliw, brad. I-chat ko pareho. Inbox kaya akong pamalandungan na unsa gyud imong pasabot. Okay? So before we proceed, thank you so much 202 viewers. And anyway, ako nang i-shout out ang 79 followers sa Mabungaong Kristohanon. Murag karong gabi una or ugma sa buntag, maabot tag 80 na ka followers, no? So himaya sa Ginoo ng tanan. So man yang nay curious po ko sa imong message. Brother Sim Ark Bolfa, Pastor, good eve. Relate na ko tanan nimo mga video. Curious ko, Pastor, giunsa nimo pagbago in fact nahimo pa ka nga instrumento of God. Pwede ra ba bisan still in my Catholic religion ra Japon ko or else, Pastor? I-inbox ko, Brad. Pero ako lang kang sharean nga it's not about religion. It's all about relationship ni Lord. Na ako'y daghang mga brad nga mga Katoliko. Okay? And then, na-inspired sila sa akong story. Himaya sa Ginoo. So, ako na po yung instrument ni Lord. Naaro nagtanaw, mga brad na ko nga mga Katoliko. Kunya, natingay lang asawa, kaya di naaman sila mo inom. Tinga sila ba? So, ever since nga, naabot sila ni nga page, himaya sa Ginoo. Himaya sa Ginoo, no? So, for me, man God, ang mag-matter, yun, labaw sa tanan ng atong relationship ni Lord. Okay?
So pwede ko nimo i-message inbox niya. Mag-share ta. Okay? Ana ra na. Okay? Again, wala tay relihiyon diri ha gi-mention. So mao nang daghan magpa-advise na ko bisag unsa lang nga relihiyon. Pero kung naay makigdebate na ko automatic gina welcome to the black party. I-block yun na nako kay dili ko gusto nga naay mga si tawagan na mga magbikil-bikil ba magisgot og doktrina, mag-away magod, maglalits, no? So na may makit-an igsoon mga pastor, pare, ministro magdebate, sila na di na ako, lahi ko. I respect all religion. Okay? Ana, akong gi-promote ang relasyon ni Hesukristo. Mao na igsoon. Okay? So good evening, Pastor. Salamat sa imong mga videos makahatag og kada sa himaya sa Ginoo, brad. Thank you sa imong pagtanaw. Now, magampo ta, let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord. Father in heaven, thank you so much, Lord God, for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us this evening, Lord. Nga aduna na pud mi panahon nga mamalandong sa imong pulong. Naanausab kami panahon nga maghisgot sa imong pulong kay nasayod kami nga dili tanang tao karon nay higayon nga mamati nimo. Dili tanang tao nay chance nay panahon karon nga mamalandong sa imong pulong. Apan bulahan mi Ginoo kay gitagaan mi nimog oportunidad nga mamati sa imong pulong. So Lord God, before we proceed, before we continue, unas tanan Ginoo, limpyuhi among kasing-kasing, limpyuhi mi, hinlui mi, himo aming takos, himo aming angayan, mamati, deserving, worthy nga maminaw sa imong pulong because your word is so holy. According to your word, ingon ka Ginoo, in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Ikaw ni mismo. So Lord God, balaan na usab kami, himo aming angayan og takos. And then as we listen to your word this evening, tagai mi og teachable heart, kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing magpakorek, willing maminaw, mudawat og tambag, labaw tanan, willing musunod nimo, willing musunod sa imong pulong, doers of your word. Kay mao na imong gipangita Ginoo, dili lang nang maminaw nya magsigig amen, pero wala day giangkon ang sala, ipalabay ra day sa pikas dunggan, baba ra day kutob. So Lord, I pray to all of the viewers right now nga naami kasing-kasing nga andam musunod sa imong mga pulong. And of course, this time I pray, Lord God, peace of mind, of course. Kalinaw sa mga unahuna nga walay masintrog, mafocus ikaw lamang. Tagai usab kami Ginoo kaalam nga langit nun. Kay nasayod kami bisag unsa namo ka bright ka malamon ining kalibutan na dili namo matugkad imong pulong gamit sa amuang kaugalingong kaalam or tawhanon or kalibutanong kaalam. So this time, Lord God, we're praying, Lord God, nga tagaan minimog heavenly wisdom. Lamdag sa Espiritu Santo, giya nga langit nun, aron among matugkad, among masabtan ang imong pulong. And Lord, samtang magapadayon kami Ginoo, I cancel every spirit of distraction. Walay makabalda sa among pagabuhaton kung dili kami magmadaugon. Ikaw lamang among ituboy, pasidunggan, himayaon. Walay relihiyon, walay sekta nga ma-involve ani, walay pastor nga maisa tonight. But it's all about Jesus Christ. Ikaw lamang Ginoo among ipataas karong kagabion. And then Lord, I pray once again, panalangini tanang nagtanaw karon, kutob sa maabtan ani nga live, kutob sa makakita Ginoo, ipabati imong presensya, ipabati imong gahom, imong hikap. Let the power of your Holy Spirit, Lord God, will manifest to all of the viewers right now in Jesus' name. Lord, again, this is your moment. You alone will be glorified. We adore you, we honor you. Ipataas ka namo nining kagabion. Holy Spirit, this is your moment. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise God. Hallelujah. This time, nanatay 256 viewers. Thank you so much for your time and effort. Og salot ko sa mga nag-on duty karon na yung mga nagtrabaho but still ning hatag mo opportunity. Okay? Ako nang shout out ako a good friend of mine, police officer nga na-assign sa Davao International Airport. Okay? Sir Rugy Abergonzado. Sir, thank you kayo, no? Kay bawo na ka. Okay? Nakas akong prayer. Ug ako sang gi-shout out ang bag-o na ko ning na-meet dito sa amuang amuang gathering or seminar dito sa Panglao, si Ma'am Lee Mimo. Amen. Okay. Police officer sa ni siya.
God bless, ma'am. God bless. Namo sa akong prayer. Mga police officer na amo. And anyway, before dito mag-start, no? Ako ada yung pagsubo, no? Ako ang gipaabot sa akong classmate, si Claire Amper. Ako na siyang classmate nga nasa Kalapi karon sa Liboron. Actually, kagawad ni siya karon sa Liboron. Bago ni siya nga ni Daog. Maulagi, kalipay, pero karon kasakit. Brad, kabaw na ka. Palangga ti ka. Agi-pray ti ka, Brad. Wasa ko mag-expect nga mausa na initabo sa imong manghod, no? Nga, fallen hero, no? Usa sa Brad sa nako na, no? Akro sa na siya, skiptron in arms. Unya sa enkwentro nga naitabo atong niaging mga adlaw diri sa mua mga igsoon. Grabe, no? So, sakit-sakit siya pamalandungon pero mao lagi ni. Gitugot man sa kaytas wala tay mahimo basta ato lang timan-an, Brad. Atong Ginoo perpekto. We don't have any authority or right to question him, no? Dawaton lang jud nato, no? And kuan, Brad, basin maybe tomorrow mo anha mi diha nagsabot na mi sa akong wife nga mo anha mi kay gusto mi mo bisita bitaw sa haya, okay? So na akong pagsubo di ay, no? Nagsubo ko kauban ninyo sa family, Amper family of Liboron, Kalapi, okay? Namo sa akong prayer. So nagampo ko sa inyong comfort, no? Okay? Salamat kayo. So Brad, kita ta pohon, okay? Watching from Sarangani, God bless, from Bitmar, Sister Bitmar. Watching from Initaw, Misamis, Oriental, good evening, Pastor, God bless you more. Sister Annabel Marikit, okay? Again, no, shout out sa tanang mga OFW, thanks for watching, mga seaman. Inday Cindy Plantinos, thanks for watching, okay? Nakakasamong prayer, kabalo na ka. Please, Pastor, pray my application in Bioko Recruitment 2024. I hope mahuman. I-message ko. Inbox ko, igsoon. Okay? Inbox ko. Watching from... Uy, kuya, karon pa ni ba? Watching from Sulawesi, Zambia, Africa. Africa, okay? Brother Judito Lapis. Okay. Salamat sa kanunayng paggahin o mga pagampo para sa mga kapulisan, Pastor. You're always welcome, ma'am. Yes, naagi na sa akong dugan. Dili ingon kay usa ko sa PNP Life Coach kung dili maum ko na ako ang pangandoy gud sa una unya. Yes, nas duol jud ko na nila daghan kog mga higala ba nya. Ang puunon gyud ang mga police officer. Okay? Kay dili sa lalim inyong gipanumpaan ba nya. Naay mga basta naay mga wata kay bawo in the future, one of this day usa ka adlaw unsay mga pangitabo bitaw need jud ang prayer for protection. Watching from Clarin, Misamis Occidental, Pastor. Naman po'y Clarin na mo diri. Clarin na mo, Clarin sa nino. Year drop. Okay. So, okay na, let's proceed. Watching from Lapu-Lapu City, Malos Hingos. Okay. Daghan na kahit ano, okay. Thank you. So, banti ta mga higala, nga to ang teksto na makita sa love. Pwede ko tagaan ni magtubig, love. Sa kabaso. Excuse me, day. Kay ang panahon karon ay bugnaw niya, ganina init niya, mao ning mga sahay ba. Okay? So our text for tonight is taken from the book of Matthew chapter 5 verses 11 to 12. Oy, thank you, love. Pakita ra ko diri, love, kadiyot, love. Di man pakita akong sawa eh. Ako din ning shout out akong sawa. Love, shout out ka akong asawa. Kung ako ang pinakagwapa nga babae sa akong kinabuhi, Cecil, nga nagpa-cute me sa una sa dihang nagkita me sa Hong Kong. Sakto ba na, love? First time we met in Hong Kong. Okay, Mateo 5 unsa to? 11 hangtod sa 12. Okay? Akong basahon mga igsoon ang Mateo Kapitulo 5, versikulo 11 hangtod sa 12. Actually, nagsultian ni si Jesus mismo. And, ingingon siya dito, bulahan ka mo kung biay-biayon o daog-daogon sa mga tao. No? Kisa may gidaog-daog diha o gipangkuan. Okay? Gibay-biay. O butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod nako. Okay? Si Jesus ni. Paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti. Wow! Nay ganti, nay reward.
nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Again, Mateo 5:11 hangtod sa 12. Matod pa ni Hesukristo, according to Jesus Christ himself, niingon siya, bulahan kamo kung biay-biayon og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Kay ngano man, paglipay kamo og pagmaya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Didto kay giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Og this time, naabot na ta og 300 kapin viewers. Thank you so much, no? Okay. So, gi-remind ta tonight, this evening, sa ni Jesus sa iyang gisulti sa Mateo 5:11, ningingon siya, bulahan daw, no? Iyang gipainumduman na to ang kining kinabuhi nga bulahan. Kung kanus ataw tawgon nga bulahan, kung kanus ata matawag nga bulahan, makonsider atong kaugalingon nga as blessed. Okay? Ingon siya, mahimo lang tang bulahan kung una, gibay-biyay ta. So, shout out dia kung naay gibay-biyay da, no? Nabay nagtanaw direksyon nga gibay-biyay mo, sadang ning sunod mo sa Ginoo. Sadang nangalagad mo sa Ginoo, wa pay mo biyay-biyay ninyo sa una. Sa wala pa mo sa Ginoo, sa wala pa mo hingpit nga commitment o relasyon ni Lord. Di ba? Wala pa mo kadawat og biyay-biyay. Apan sa dihang nana mo'y gitawag og intimate relationship ni Jesus Christ. Nakasinati na mo og gibay-biyay. Kinsa may nakasinati diha nga gibay-biyay, okay? Kung ikaw nagtan-aw karon na sinati nimo igsoon nga gibay-biyay ka, sukad nga nangalagad ka sa Ginoo din, bulahan ka. Ingon si Jesus, bulahan ka. Kung gibay-biyay ka, o niya sunod, gidaog-daog, no? Kanang abusaran lang ta ba, no? Gidaog-daogon ta, mantinilan lang ta, no? Mura bitaw kaminusan ta, mo na daog-daog. Okay? Una, gibay-biyay. Ikaduha, gidaog-daog. Ikatulo, gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod ni Kristo, no? Una, mga igsoon, gibay-biyay. Gidaog-daog. Next is, gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan, gipasanginlan. Okay? Gihimo-himuag isyo nga dili mao, gidaot ang dungog, gimaritis, gipakatag ang bakak nga report against nimo tungod sa pagsunod nimo ni Kristo. Kung naay nagtan-aw karon nga mao na imong kasinatian, then bulahan ka. Amen. And speaking of kuanigsoon, speaking of pagbebiay, pagdaog-daog o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, kaning inyong ubos nga lagad gingani ko sa una. Abi yung maigsoon, sukad nga kani bitong nangalagad ko sa Ginoo, sukad nga nakigrelasyon ko ni Jesus Christ sa hingpit, sukad nga akong gibiyaan ang kangit-ngit, sukad nga akong gibiyaan ang shabu nga 16 ka tuig, shabu, sigarilyo, inom, babay, rugby, bulkasil, marijuana, unsa pay uban, sirap, kanang tambal og ubo, mo tama man na, no? Aso sa katol nga labinder. Basta tanang klase-klase nga addiction nga wala malipay ang Ginoo. Sukad nga ako nang gibiyaan uban sa grasya sa Ginoo. Sukad nga gibag-o ko sa Ginoo igsoon. Mingbiya ko sa kangit-ngit. Abi nyo igsoon, daghan kay kog na sinati nga giingon ni Jesus diri nga kaning una gibay-biyay. Sa una gibay-biyay ko, pero karon wala na may magbay-biyay nako, usay na ay mangbash nako diri, pero ako ra man silang gipasagdan kay ako ra silang gisabot kay wala man gud sila kailan ako. Dapat ito one time nga naay giingnan ko ba og kuan man ka? Bulukan ni mo bulok bakakon mangingilad. Buang man siguro ka giingnan ko diri. No? Grabe igsoon, ako na siyang gi-block pero giingnan ko niyo. Buang daw ko, mangingilad anak ko no. Grabe ko. Wow, mura siya kailan ako. So mura kog na kuan ba kay daghan kay pero sige lang jud ko, sige lang siya balik-balik. Ako siyang gi-message, ako siyang giingnan nga. Ingo Brad, kanang kuyawa ka madag storya imo kong giingnan nga bulok, buang, bakakon, mangingilad. Daghan kayo sa gisulti nga below the belt, daghan kayo. Akong gidawat tanan kay nga na normal man na sa atong pagsunod sa Ginoo. Pero ako siyang gibikil ko, Brad.
tagaan ti ka og number sa muang police station diri sa Clarin. Tagaan ti kag complete address nako. Nya gusto ko mangutana ka bisan sa among halangdong mayor diri. Kay amigo mi, suod mi. Actually mga igsoon sa wala kay balo suod mi sa among mayor no. Si mayor magpa-pre-request nako na. So very humble servant of the Lord among mayor diri kay bisan taas na kay siya. Magpa-advise nako igsoon bata ra kay ko pero magpa-counsel nako na siya. Grabe kabutan, engineer taga diri ra pud sa mga. So ako sa gingnan nga ingon man ka nga bulok ko. Ingon sa ka nga mangingilad ko, ingon sa ka nga buang daw ko kay adik-adik man day kagikan karon adik gyapon ka tanawa na imong naong gingnan ko. So ako siyang gipasagdan, ako siyang gingnan. Sige. Tagaan ti kag number sa police station na mo dire unya. Ganahan ka makigistorya nila. O sige unya. Ilailaha aron makaila sad kanako. Nya ako siyang gingnan nga. Kuyaw ka mamasangil da pero prangkahan ti kano. Kanay mong gingon nga adik-adik ko ba? Kung gingnan siya. Sa tinuod lang, Brad, lecturer ko sa mga pulis. Kung gingnan, giprangkahan ako. Una kong dakpo nila. Naon sa pagkabutangan. Ako may unang madakpa nila. Ako wali siyang gijukan nga. Tana akong nakita imong purma kay naligo mo siya tato. Nga na ba? Nga bagsi kayo, siga-siga pag mata ba? Ako galing tanaw ni mo, murag adik-adik, manggaling siro ka. Bantay bitaw, mudagan ka, o ibaybas ka, wana, nag-deactivate siya dayon nahadlo. Ana, no? So akong gisabot ra ng mga nga na Exxon kay wala man kailan ako. So mao na Exxon kay speaking of naamang guni nagian ba BIBI daghang nag-BIBI nako. Sa una mga barkada nako mga adik-adik katong suguon ra nako para palit og syabo. Kay sa una mura man kog Santa Claus maong gitawag ko sa una og Boss Amo Agalon. Ngano man Boss Amo Agalon kay katong mga di kasuyop kay way kwarta ako ora man ang hapiton sa eskina. Ganahan ka mosot ha? Pilay mo rin, bisag 50 na? 50 rin, madana na, daog 50. Nay 50 pesos, basta ako'y ubanon sa una. Kasuyop na sila. Usay, Exxon, kay layo man kong skuranan. Di lang na ko i-mention na, motor ko, magmotor, naman ko'y service sa una. Bang, motor, nanadyo ko'y motor daan, nagbata ko nga na motor. So, mulabay ko sa mga lain nga mga baryo, makalabay ko mga naglingkod, nagtambay nga mga adik-adik, anang dapli, kasada akong dalon. Saan, ganahan ka, dali. Pilay mo rin, wa lagi ka, dali. Daghan ni ako, score ta na. Ingana ako. So, sa diyang nakadungog sila sa istorya nga nahimo daw kung alagad sa Ginoo. Lumba sila pamanikas, oy. Lumba sila pamalikas, no? Ha? Si James? Na? Ingana din sila, nayawa na. Anak din sila dayon. Imposible kayo. Wa sila po tuog son. So, ila kong gitamay, giyagan. So, ako na ning nasinati ang gitawag og pag-BIBI. Pag-BIBI, kay dili naman sila kasuyop og libre, kay wa naman ko. Pag-BIBI tungod kay, wala naman, dili na ko mo jam nila, no? Dili na, wala na yung makig-chip in nila, og dinagko ang chip in, igsoon, nga naman, kawatan man ko. Aside nga na ako'y uyab, nga na ako'y sweldo, maghatag po na akong kwarta. Sige po kong pangawat sa una sa among balay. Makita kong mga cellphone sa akong maguwang, akong ate, ako nang ipasuopan. Mga kwintas, aryo, singsing, tanan nga mga mga valuable object or things nga okay nga kanang naadyoy pwede siya mapailisan og usa ka putos, do ka putos. Ingana ko sa una, no? So na ako'y kwarta pirme nya mangawat man ko og opiring sa simbahan kaya kung papa ug mama, pastor ug pastora naman sila, nagdala naman sila sa simbahan. No? Ako may badlungon kanila, ako may cross nila sa una. Ako may black sheep sa mong family kung sa usa ka bulig, ako may buang. No? Ana. So magsige ko pangawat kay ako ang mama, ako naman ning gibalik ang uban kay bawo naman sa akong story. My mother is a long time barangay treasurer. So naman na siya dalhang kwarta, naman siya kwarta para isweldo, mga budget bas barangay ba, no? Ako nang kawaton, mangawat ko niya. Kani nga adik-adik igsoon kay di man mangawat og 100. Ari jud ko mangawat sa pinakagamay siguro makakawat ko ari sa mga 300, 400, 500, sagaran yun, 500, 1,000, ano na. So, maunang na ako'y kwarta perminte. Sa dihang nangalagad na ko sa Ginoo, Igsoon, ako nang gisurrender tanan sa Ginoo. Dito na ako, gisugod na ko BIBI nila. Ako na ning nasinati ning BIBI yun. Maugin ni tinodison, ayaw katingala. Ayaw katingala nga nangalagad ka sa Ginoo, nay mag-BIBI nimo bisan mga duol nimo dugan normal, natural na. Even me, inyong ubos nga lagad na experience na ko na. Karon gali napa man gali pero wa na lang na kublan ako. Okay? Ingon dire una, balay ko nako, no?
Biay-biayon ta, natural ikaduha, daog-daogon ta, no? Kaminusan ta ba? May bawaan ka, kana? Lain man nagtinuhuan, no? I-down ka. Lain man nagtinuhuan, ako, kapila na dyan ko, yung react na sa una, igsoon. Kani laging barumbado ka sa una ba, maldituhon ka. So, bag-o pa ko sa Ginoo, murag itistingan akong patience ba, akong pailog. Kadag mo react dyan ko, murag mapukaw akong kasalbahes ba, kamalito sa una nga, makadungog bitaw ko nga, si James, lahi naman, nabuang naman, lahi naman nagtinuhuan. Mo ito ingon ko, nganong pareha naman ta Ginoo. Ako mingon jo, ako I respect all religion. Mabitaw di ko makigdebate kay for me ako nagtuo ko nga pareha ra ta Ginoo si Jesus Christ. Nagpalansang ibabaw sa krus Kalbaryo, walay pastor, nagpalansang walay pari si Jesus. Mo na nga nagpromote ko og relationship ni Jesus Christ. Ingnon ko nilang sa una, ingnon ko nilang nga lahi naman na si James, no? Lahi naman nagtinuhuan. So nganong nalahi naman tagtinuhuan ani nga wa man ako lang gipalawman akong relasyon sa Ginoo. Okay? Unya murag nay panuway mo ngong nako ba mo ingana nako tanawa gitawag na kaglahi tinuan. So ako una in my mind, in my heart ikson makaingon ko nganong inganion man ko nila karon pa ko ginani nalain ay nung kog tinuan sa ato pa demonyo re akong Ginoo. How come nga na demonyo akong Ginoo nga mingbiya gali ko sa demonyuhan nga na gyud ikson. So mura kog musurok ang dugo ba, but praise God nga tungod sa grasya sa Ginoo naagyoy gitawag og self-control, na patience nga dili jud ingon nga masuko jud bitaw ko nya mobiya ako sa Ginoo nya akong kulatahon sila, wala. Okay? So mao ni normal ni, no? Biay-biayon ta, okay? Daog-daogon ta ever since nga nangalagad ta sa Ginoo. Dapat gibugat butang-butangan ta sa tanang matang sa kadautan tungod sa atong pagsunod ni Kristo. Unsa man ang butang-butangan? Pasanginlan. Sakit kay na igsuon kay nganuman. Sometimes ang mapasangil na to mga tao nga duol sa tong dugan. Nya mao ba yan pinakasakit kanang duol sa tong dugan. Pasanginlan ta. Nga maoni, pasanginlan ta nga maoni. Lord, sa una disara man ni sila. Ako tighatod bugas ani. Ako ni silang pabayloon way bayad karon tanawa gidaot ko gipasanginlan ko. Gidaot akong dungog gihimuan kog isyu nga dili sakto. Di ba? Usa mao ni gingon nga butang-butangan ta sa tanang matang sa kadautan tungod sa atong pagsunod ni Kristo. Mao gini ang tinuod igsoon. The truth is this, walay nagsunod ni Kristo, walay nangalagad sa Ginoo nga tinud-an nay nga wala makasinati og gibutang nga butog nga wala makasinati og gibaybiay, gidaog-daog og gibutang-butangan. Tanan nga ning sunod sa Ginoo, tanan nga nangalagad naay intimate relationship ni Jesus, naagid ni pagbiay-biay nga masinati, naagid ni pagdaog-daog ug naapon ni pagmasangil, butang-butangan ta sa tanang matang sa kadautan. So kung nagtan-aw mo da igsoon nya feeling nimo nangalagad ka sa Ginoo, feeling nimo igsoon naa kay hingpit nga relasyon ni Kristo, apan wala pa ka pasanginli, wala ka butang-butangi, wala ka biay-biaya, wala ka tamaya igsoon, din magduda na ta ana nga numan once ning sunod ta nahimo tang Christ follower, naagi nang ingana igsoon, biklon lang tagkalit bisag wa ta nang hilabot. Normal na. Dili hayahay ning mga lagad ni Kristo. Daghan tag magian nga biklon imong pagbati, kasakit, daghan pagsulay. No? Pakawawan ta. Pero nakanindot igsoon nga kana bitawng magpaubos ra bitaw ka? Paubos lang tao niya. Ato lang yampo sa Ginoo. Pareha nako. Ako igsoon daghan kay mo pakauwaw na ko sa usay na mo ingon ako pangwarta ra ko nako. Dapat day one time shout out Brad Chip. Police Captain Albert Sator usani sa ni dipinsa nako. One time na ako gi-post sa Facebook kay gipasangin lang lagi ko kay mauni mangwarta wali-wali mangwarta. Okay? Kung mangwarta malanggani igsoon magnabaho na lang ko Di ba? Mangwarta nga hago kung kay bawo pa lang mo unsay na ingani di lalim. Walk by faith may igsoon. Wala as in walay to be honest as in wala gyud sponsor supporter na mo. Honestly, prangka nga pag-istorya dili pud tanang pastor ingana. So naay uban nga naay mga sponsor na pero kami igsoon walk by faith. Si Lord among tinubdan o grasya sa Ginoo wala mi niya pasagdi. Okay? Dili lalim niya ingnon kag mangwarta. So day time nga nagpost ko mauni ana. So ako ang amigo nga hippie ni ingon siya nga, "Brad, padayon lang, saksi ko nimo." Wa jud ka na ngayo kwarta na mo. Di ba? Wali ta nga libre ang uban.
Ang tinuod nga nang warta kanang di muwali kung way upiring mo na nang warta. O muwali ba niya magbutang og GCash mao na nang warta, prangka lang no. Pero kita ba mo na ako diri igsoon nga nagwali ko. Nagama ko og short video nga naay gibutang nako GCash or bank account wala. Kay ngano man pangginoo ni ako Amen? Mao na siya. Pero inon ako ra man silang gisabot kay normal ra man no. Mo nag-ingon mga igsoon kung ang kahoy daghag bunga batuon gyud na nila. Okay, again, naay mga pasangil, butang-butangan ta, daog-daogon ta, unya biay-biayon ta tungod sa pagsunod nato sa Ginoo. Mo nang ayaw katingala igsoon, no? O to all of the viewers right now, this time we have 379 or 381 viewers now. Sa tanang nagtanaw karon nangalagad mo sa Ginoo. Nakasinati gali mo ani igsoon, gibutang-butangan mo, gipasanginlan mo, no? Gibiay-biay mo, gidaog-daog mo. No? Gisugo ta sa Ginoo sa verse 12. Unsay gingon ni Jesus? Unsay atong reaction? Sa gingon niya, paglipay kamo. Wow! Once na ata ani gibiay ta gidaog, gidaog-daog, gitamay ta gipasanginlan ta. Dili ta ngay magguol. Dili ta ngay mabalaka, dili ta ngay maghilak. Lord, kakapuya man ni. Amen. Kun dili ang gingon ikson, paglipay og pagmaya kamo. Amen. So to all of the viewers right now, kung naka-experience ka gingani igsoon nga nangalagad ka sa Ginoo, gibutang-butangan kag istorya nga di mao. Gidaog-daog ka, gikaminusan, gidaon og maayo ka igsoon, gibagdok kag maayo. Gibiay kag gitamay igsoon din. Gusto si Lord nga mao ni imong buhaton. Paglipay kuno. Okay? Paglipay og pagmaya. Pero abi niyo igsoon lisod ba ya, no? Lisod maglipay oy. Lisod magmaya. Kung gipasakitan ka, gidugmo kag ayo imong dungog sa mga tao nga duol sa imong dughan. Apan grasya sa Ginoo, kamao ta magsayaw-sayaw taliwala sa mga unos. Grasya sa Ginoo, kamao gyapon ta mo tagad nila bisag sakit kayo ang ilang gihimo nato. Again, ingon si Lord igsoon, paglipay kamo. So kung kamo diha kung nakasinati mo ana, kung nakasinati mo igsoon nga sa pagsunod ninyo sa Ginoo, gipasanginlan mo, gibugal-bugalan, gitamay, gidaog-daog, gikaminusan, gibiay-biay, paglipay igsoon. Amen. Paglipay og pagmaya kamo. Ngano man igsoon, ngani ingon man si Lord nga maglipay ta og pagmaya. Ngano man kay tanawa. Kay dako ang ganti, naay reward dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Aside nga malangit ta, napagyoy reward, napagyoy ganti nga atong madawat inag-abot nato sa langit. Amen. Mao nang di ta mag-goal, dili ta mo reklamo, dili nato suklan o ang mangaway nato. Kung naay mangaway nimo ayaw awaya. Kay ako ning balik-balik, ang away kung balihon, balihang away, yawa. Di ba? Balihan ang away, di ba? Baliha, yawa. Kung naay mangaway nimo igsoon, given na kay mao ni giingon diri. Once ning sunod ta sa Ginoo nga matinud-anon, nangalagad ta sa Ginoo nga tinud-anay, naagyo nay mangaway na to, mamikil bisag wa na to hilabti. Mao ba? Gidaot ko. Haloy, ako sa una igsoon, grabe, no? Kay katong gibag-o na ko sa Ginoo igsoon uban sa iyang tabang grasya, katong na set free na ko from drug addiction. Bag-o pa ko sa Ginoo, wala ko'y gawas-gawas pero natinga ko naagya po isyo, no? Ayaw mugtuon ng James, ayaw mugtuon ng Pastor James kay nag-uban mi na ganina, nanuyok mi. Noon sa bang pagkabutangan, nanuyok daw mi, wagali ko'y gawas-gawas na, grabe. Nagpadagan, panag-usa kalibo, kamuray giilad, nabuang na. Grabe kasakit, ikson, magsigira dyo kong hilak, no? Pero sadyang na-encounter na ko ni nga mga verses, ikson, nalig-on ko, nga normal ra di ay. Natural ra ng pasanginlan ta, dauton ta, biay-biayon, tamayon, kaminusan ta, once mosunod ta ni Kristo. Og ingon siya mga igsoon, akong balikon, di ta ngayong mag-uol, dili ta ngayong mabalaka, kundili maglipay ta. Paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga inyong madawat didto sa langit. Aside nga naatay luna sa langit, inig-abot pa ginato sa langit na ay ganti, na ay reward igsoon nga maogi taw ning sige hilak luoy kay ni pero nakaabot gyud ning halahutay gyud siya. Amen. Kay next line, kay giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kanyo.
Kay kato daw mga alagad sa Ginoo sa una, sa Old Testament, ang mga propeta, sila Prophet Jeremiah, Prophet Isaiah, daghang mga propeta before igsoon mga alagad sa Ginoo sa Old Testament. Okay? Giingana dapat sila, gilutos, gitamay, bugal-bugalan, gibiay-biay igsoon, gipasanginlan, mausab na gibuhat kuno, mausab na ang ilang gibuhat dahil sa mga propeta sa Dios. Propeta nga tinuod dili mini nga propeta. Kanang propeta gyud sa Ginoo, mga buutan, okay? Giingana daw usab sila, mga lagad sa Ginoo. Kita usab karon nga nahimo na tang followers ni Jesus Christ, nahimo na tang alagad ni Kristo, musinati po tag-ani. Unsa may masinati na to? Una nga masinati to, biay-biayon ta sa ubang mga tao. Daog-daogon ta nila, butang-butangan ta nila, ug tanang matang sa kadautan. Ako kapila na ko nganli og bulok, nabuang daw ko, sulpot, daghan kayo. Pero anyway, regarding anang sulpot ba, ako mo dawat ra man ko ko'y problema na. Di po ko mobalos, okay? Okay, di po ko mobalos. Daytime nga kanang wa pa ko bag-o pa ko ka experience ingana nga words ba na ingon nga bot nimo sulpot ka, gingnan kog sulpot ingana kung ano na sulpot bitaw karon lang ka sulpot mo pa jud pag-ingon nimo na ko gingani kay nagbag-o na ko. What if gingnan ko nimo ingani? Ako una ra pod nagistorya ko ba. Lord, grabe salamat jud Ginoo kay imo kong gibag-o. Nararabas buhol ning nag-ingon na niya, pwede ra ni nako pangitaon. Giingnan kog sulpot kung nataymingan pa ni nga ako sa una ilang kaistorya nga barumbado. Lagpot jud siya may musulpot jud maigo. Di ba? Pero wala na tana igsoon. Daang pagkatao namatay na gilubong na igsoon. Ang daang kinabuhi wala na, ang bag-ong kinabuhi nga makita si Kristo mao na no. So mao na igsoon. So ako na siyang gi-share kay namang ko'y giingon diri butang-butangan ta sa tanang matang sa kadautan. In other words, nganlan ta bisag unsa nga ngalan nga dautan. Kawatan, mangingilad, nangabuang, nangayawaan, tanan. Bisag unsa ingalan nila nato. Kung naay nagtan-aw karon diri nga nakasuway kag ingani, praise God. Pagmaya igsoon. So gingon diri, bulahan ka mo unya ang gingon diri, paglipay og pagmaya kay ngano man nay ganti nga atong madawat sa langit pohon. Amen. So tulo lang silang i-ignore igsoon kung naay nagtan-aw karon nga viewers. I mean, kung naay viewers karon nga nakasinati ka ni, gibay-biyay ka, gidaog-daog ka, gibutang-butangan ka igsoon, mao ni akong ikadasig nimo igsoon. I-ignore na. Ayaw nagpatuli kay mao nay maka-imperno nimo. Panglangit ni atua. Amen. Panglangit nito, bisag unsay ilang ilabay na to, bahala na sila. Bisag unsay ilang istorya na to, basta kita mismo kay bawo to, ang Ginoo mismo kay bawo. Deep in our heart kay bawo ta, limpyo kita konsensya igsoon. No? Ako daghang kailan ilabay na ko, mauni, maudaw ni ako, mauna. I just ignore them. Nganuman, nakafocus ko ni Lord. Ang Ginoo dili man tao ang nagtawag nato igsoon, o dili sad tao ang atong gilagaran ang Dios. Amen. So if ever inyo ning nasinati igsoon, gibugal-bugalan mo, gibudaw-daw, gibibi-ay tanan mga matang sa kadautan, gipasanginlan mo, dapat tang mapasalamaton. Dapat tang magmaya igsoon. Amen. Kay ang mga propeta daw sa Dios sa una ingana sa dilang nasinati. Amen. Giluto sad sila, gibinuangan, gikatawaan lang, giyaga-yagan, ingana sad. Amen. Nabitaw to'y usa ka story ba? Usa sa alagad sa Ginoo nga before siya nahimong alagad sa Ginoo, black belter siya. No. Ako igsoon sa time na mo wala ko naabot sa black belter kay ningundang ko. Kay ning appeal may atong kay sa una sa karate na mo, diri sa una sa school na mo nya. Lahi man to among instructor, so nami kanang promotional ba i-promote imong belt from white belt na himong red belt na himong green belt na himong black belt, kalimot ko. So dito apil ko na karate lupad kay tama kayo, grabe no. So naabot na ko atong mga daghan man to promote naabot na sa green belt ana daghan. So sa sige ko pamalandong ba mo may ayaw ning karate kay kung imong kontra na ipusel magsige na lang kag lupa di na ka mutugpa. So, ang gihimo, ni palit kong armas. Yan, ni undang ko sa karate na armas na akong gidada. No? So, mo na igsoon.
no? Mga daan ba? Mga daang pagkatao nga nabiyaan na nato igsoon nga dili na pwede mabuhi karon. Okay? So mao na nga delikado usahay, no? Kay balik ta. Katong akong gi-share nyo igsoon nga naay usa ka alagad sa Ginoo nga kanhi black belter siya. Karon igsoon kay gibaby ay man siya. No? Iya man ning nasinati ning giingon diri ni Jesus nga biay-biayon, daog-daogon ug butang-butangan. Wa man siya ka-control kay bag-o pa. Iyang gibalian oy, gitabangan siya og ay if I'm not mistaken, 4 kabok nagtabang niya sa pantalan. Okay? Kay kanila gininglaag man sa pantalan niya gipariglahan man siya. Unya sige ra siya pailob niya wa man siya kagwanta kay nasakitan man siya so iyang gigamitan og mga roundhouse kick, gigamitan niya mga back kick, gigamitan niya mga reverse punch, wa na. No? Tumba tanan 4. Nya nangay rin sa pasaylo sa Ginoo. Nang naginulso sa Lord pasayloa jud ko. Mao ni bantayanan igsoon, no? Kinahanglan jud ta igsoon nga mo spend ta og more time ni Lord kay labi na og maldituhon ta nga nangalagat sa Ginoo kay naa gyud ni pagbiay pasanginlan ta. Di ba ako na ning gi-share nyo before nga dihay time nga ningingon ko nga nananghid ko sa Ginoo ba nga Lord, pwede ba nga muundang ko sa akong pagkaalagad nimo usa ka semana lang kay inig kagabi panahon sa gabi katong nagsigi og lutos nako, nagbiay nako, nagtamay nako. Akong kulatahon gabi man walay makakita mga membro simbahan. Akong sumbagon, akong pakit-on sila, no? Sa una ako pa'y tigpalit sa ilang away, palaban pa sila nako. Pero karon Lord nga nangalagad ko nimo Ginoo, pero naghila ko nagistorya na igsoon sa Ginoo. Karon Ginoo nga nangalagad ko nimo, grabe gingani naman ko, ginaog-daog ko. Lord tabangi ko Ginoo, mao to nga sige ko pray. And then gi-comfort ako ni Lord unya. Antod sooner or later nakabaton ko pailob igsoon, nakabaton ko self-control. Hantod karon di na ako masuko bisan pag unsay lang ingana ko. Pero mao lagi usahay. Tao raman ta, madala tas emosyon pero at least emosyon ra di mo lihok ang kamot. Di mo lihok ang tiil kay delikado, no? So mao na igsoon kay ngano man normal ra gina. The more we get closer to Jesus Christ, the more nato palawman atong relasyon sa Ginoo. The more ta magpaduol sa Ginoo. The more nato seryosohon si Lord. The more ta magpagamit sa Ginoo. Naa po ning magbiay-biay na to. Naa ning mga mutamay na to. Naa ning mga magbugal-bugal na to. Naa ning mga mupasangil na to. Tanang matang sa kadautan ipasangil na nila na to. Ingana na to. Amen. Mao na igsoon akong gi-encourage ninyo tonight. Kinahanglan every day, all the time. Nagid tay quality time ni Lord. Okay, para the more we spend quality time with the Lord, based on my experience, the more we spend quality time in the presence of the Lord, the more sad mo manifest, mo activate ang fruit of the Holy Spirit. Love, no? Joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control, no? Sa glagot na kay kanang tawhana, mahigugma gyapon ka love, bunga na sa Espiritu Santo. Mao na nga I want to encourage everyone tonight, this evening, let's spend more time in the presence of the Lord. Kay moagi kita ni, nay mo biay na to, nay mo tamay. The more we get closer to God, naagid ni, di ni kalikayan igsoon. Amen. Apan mao lagi ni, if ever nay nagtan-aw karon diri nga nakasinati ka ni, dapat kang maglipay. Dapat kang magmaya. Usay ra ba ang sakit no kay ang magbugal-bugal nimo? Imuhang bana or imuhang anak baron, imong ginikana na or imong asawa no. Usay ang magbiay-biay nimo, magtamay nimo nga tuwa ra pong mga duol sa dughan. Sakit kayo, di ba? Sakit. Pero mao lagi na igsoon, if ever nakasinati ka ni, kinahanglan ang ingon ni Jesus Christ, kinahanglan maglipay ka, magmaya ka. Kay naay ganti nga naghuwat, nagpaabot nimo igsoon sa langit. Aside nga makaadto tag langit, naay ganti nga nagpaabot na to dito. Wow! Praise God. Amen? So, mao na igsoon nga dili ta makurat. Okay? Kinahanglan dili ta makurat, dili ta matingala, dili ta, ha Lord, nga no man ni Lord. Kay bawo na ka Ginoo nga tinud-anay niya akong pagsunod nimo pero giyaga-yagaan kung unsa man ni Ginoo, hinaykan ko ni, di ba? Dili. Kung dili, if ever masinati nimo na igsoon nga iyay nanapoy nagbebi ay nagtamay ayay gikaminusan man ko, ayay gipasanginlan na po ko ang imong buhaton igsoon, just say praise God, thank you Lord. Lord, salamat. Natunong gyud ko sa saktong dalan. Okay? Lord, salamat.
Tinuod jud ko nga alagad nimo Ginoo kay nasinati nako ang imong natagamtaman. Kay even si Jesus igsoon gitamay sa una. Si Jesus gibugal-bugalan. Si Jesus igsoon gihimu-himuag istorya. Si Jesus giingnan og basta daghan mga gipasangil. And sadly, unfortunately, mao ni tinuod ang mga uban ra ba nga nang lutos niya katong mga swito og kuan pang Ginoo. Swito sa kasuguan ni Moises katong mga Pariseo, katong mga Eskreba, mga Saduceo. Magtutudlo sa balaod. Mao nang ayaw katingala nga usay ang mulutos nato mga nag-ingon, mga nagngan nga mga Kristohanon daw pud sila. No? Ayaw katingala igsoon, di ta dapat ma-surprise. Kundili kung moabot manggali na nato pasalamati ang Ginoo. Daygo nato ang Ginoo. Ako igsoon nakubla na kog ngana. Kung naay magpasangil lang o praise God, salamat panalanginan unta kas Ginoo. Kung na ko'y madungog nga manay, salamat sa Ginoo kay natunong jud ko sa Ginoo, palangga jud ko sa Ginoo. Amen. Mao na igsoon. Kay nga naman sa dihang masinati na nato aside nga bulahan ta, mao man giingon bulahan. Sa to, bulahan kamo kung gibiyay-biyay mo. Bulahan kamo kung gidaog-daog mo or gibutang-butangan og tanang matang sa kadautan tungod sa pagsunod sa Ginoo. And aside nga bulahan ta, ang sunod nga linya, paglipay o pagmaya kamo kay naay dako, no, dako gyud dili gamay. Dako. Pwede man ni moingon dire, paglipay o pagmaya kamo kay naay ganti, pero naa jay pakapin kay naay dako nga ganti nga naghuwat ninyo didto sa langit. So unsa man nga reward igsoon? Unsa man nga reward? Yes, maybe reward na sa langit, pero I'm sure na po'y reward nga itong masinati sa kalibutan. Basta lang mo agwanta ta mo antos. Maybe ang atong reward kaluwasan sa atong tibuok pamilya. Maybe atong reward igsoon nga atong mga anak mabuutan. Maybe ang atong reward igsoon atong bana mo ubanan atong simba. Mao na nga dili ta mo complain, dili ta magbagulbol, dili ta mo sukol, dili na to i-questionon si Lord. Kung dili atong pasalamatan ang Ginoo, magmaya ta kay naay ganti nga nagpaabot sa unahan. Amen. Bulahan ka igsoon. So again, to all of the viewers right now, kung naay nakadungog karon, naay nagtan-aw nga nakasinati ka og ingaron igsoon, nakasinati ka sa imong pagsunod sa Ginoo, gibugal-bugalan ka, gitamay ka, gidaot ka, gimuymuan kag istorya, gamagamaan kag isyu nga ditinuod din. Ang gingon ni Jesus mao ni, timan ini, paglipay og pagmaya karon kay naay ganti nga imong mapaabot. Kung di ka maglipay, mag-uol ka, walay ganti. Maglipay. Kaya mamanin ko, paglipay o pagmaya, kay naay ganti nga masinati nimo. Kaya ang iya daw mga propeta, balaang propeta niya sa una, gilutos pod, giingana pod. Kung ingana, manggali mong kasinitian, buot pasabot, nahisakop ka, nahisama ka sa mga balaang propeta sa Ginoo kaniadto. Nga nakasinati og mga paglutos o pagsulay. Again, bulahan ka igsoon. Bulahan ta kung gilutos ta, bulahan ta kung gibaybiay, gitamay ta. Padayon ta, lami kay padayunon ang kinabuhi nga pagkabulahan. Blessed life. Why? Ang blessed life, igsoon, nindot kay na, kay nga naman. Nindot, bulahan ta. So, di man ta matawag og bulahan kung wala gitagbo sa Ginoo atong panginahanglan. Once gitawag ta sa Ginoo nga blessed, meaning, tanan na tong panginahanglan iyang tagbuon. Atong mga tinguha iyang ihatag. Blessed man ta, bulahan man ta. Okay? Tanang buhat sa tong mga kamot, paboran sa Ginoo. Kay bulahan man ta. Muna yung nakadindot. Muna again, before nato ni Enixon, I just want to remind everybody nga, if ever nakasinati kag paglutos, pagbaybiay, pagtamay, gibugal-bugalan ka, tungod sa imong pagsunod ni Kristo, din bulahan ka. And aside from that, ayaw lang ka surprise, kay usa ka adlaw, naiganti nga imong matagamtaman, Igsoon. Amen? So, banti ta. Yes, sakit man kayo na ilang gisulti against nato. Yes, grabe, kahait ang ilang gisulti nato. Nasakitan ka, nakahilak pa. Pero mao ni timan iasa ra man ang kasakit nga imong nasinati karon kumpara sa kalipay sa langit pohon. Amen? Magampo ta. Hallelujah. Lord, thank you so much for your word this evening. Salamat sa imong mga pulong, imong gipadungog na usab kanamo karon, Ginoo. Lain na usab nga topic, Ginoo, nga imong gipasinati kanamo about sa pagkabulahan. Thank you, Lord, nga imong gipahinumduman nga normal ra din ang musunod nimo nga makasinati og mga pagbiay. Natural ra din ang musunod nimo sa tinud-anay, Ginoo, nga makasinati og pagbugal-bugal. Tamayon mi.
Gamagamaan mig istorya. Tanang matang sa kadautan ipasangil namo tungod sa among pagsunod nimo Ginoo. So Lord, salamat nga imo ming gipahinumduman nga dili day mi magguol, mabalaka kung naay nagtamay namo, naay nagbugal-bugal namo, naay nakaminos namo, naay namasangil namo Ginoo. Dili day mi angay mabalaka, magguol, muhilak, kung dili ang imong giingon sa imong pulong maglipay mi. Magmaya kami kay naiganti nga imong giandam alang ka namo. So Lord, thank you. I pray to all of the viewers right now. Wala ko kay balong ilang nasinati karon Ginoo, but sigurado ko nga kung nagsunod sila nimo sa tinud-anay, sila usab naay nasinati karon nga mga kasakit, naay nasinati nga pagbugal-bugal, pagtamay, paglutos Ginoo. So Lord, i-comfort sila. Tagaig dugang kusog Ginoo, dugang pailob Ginoo, self-control Ginoo. Aron dili gyud mi mo react madalas sa among pagbati. Kung dili magmaya og magpasalamat kami. Tungod kay naay ganti. And aside sa ganti, bulahan day kami, Lord God. So Lord, salamat. I pray nga kaning imong pulong among nadungog karon, amo kining kinabuhion, unya dili kini mulabay nga kawang lamang. Kung dili, i-apply namo ni unya mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga puno sa kabulahanan, mao ni maghatod namo sa ganti nga imong gitagana kanamo Ginoo. Thank you Lord. Again, panalangini ang tanang viewers karon Lord God. Tanang nagtan-aw karon. Hilabi na sa katong mga nagtan-aw karon Lord God nga grabe gyud ang ilang pag-antos, kay grabe ang mga paglutos nga ilang nasinati karon. Lord, pahinumdumi sila nga sila bulahan. Pahinumdumi sila Lord nga naay ganti nga nagpaabot Ginoo. Og salamat Ginoo niya ng tanan. Salamat sa imong pagpahinumdum kanamo nining kagabion Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you for your word and thank you for your holy presence nga among nabati karon. Salamat kay Ginoo. Salamat sa comfort Ginoo. And Lord, this time we continue to pray sa mga OFW, padayon kapag kupot silang kinabuhi, mga seaman Ginoo. And of course, sa mga OFW karon nga nagsuffer Ginoo, nagstruggle sa mga tentasyon Ginoo. Labi na kay layo sila sa ilang hinigugma, Lord, liguna. And I pray Lord God nga mo spend sila quality time nimo in prayer kay ang mainam poon makabarog sa tentasyon. Apan kung maghingatogon mi Ginoo, wala mi panahon nimo naay posibilidad nga matintal mi. But Lord, I pray nga sa tanan nga mga seaman, mga OFW nga nagstruggle karon sa mga tentasyon Ginoo, tagai sila kauhaw sa imong presensya nga mohatag sila gigayon nimo Ginoo, aron malig-on sila taliwala sa mga tentasyon. And I pray Lord God, paburi sila Lord. I pray for divine protection. And also I pray Lord God nga dili nila kalimtan ka ang blesser, dili sila malingaw sa blessing, makalimot sila sa blesser, kundili kanunay kanila gahinan Ginoo, tagag higayon Lord God. Himuon kanilang top priority, especially ang pag-atiman sa ilang relasyon nimo, because at the end of the day, dili ang kwarta namo ang tinigom, ang matubang sa hukmanan kung dili among relasyon kanimo. So Lord, again, thank you. Kupti sila Ginoo. And I pray Lord God, maayong panglawas. Kung na may mga OFW karon nga naay balatian, ayuha Ginoo in Jesus name. Thank you Lord, salamat kayo. Dalaygon ka sa walay kitapusan. And this time Lord God, muhimo dahil may special prayer Lord God sa mga kapulisan o sa mga military. I pray Lord God sa imong divine protection upon them right now. Among gipangayo o giampo ang mga manulunda ni mo Lord God, imong mga angels nga magwardya nila Ginoo, imong balaang dugo nga magatabo nila. Keep them safe in your arms Lord God. Nasayod kami nga dili ilalim ilang trabaho. In Jesus name. Salamat Lord nga imo silang gipilian nga trabaho kay nakay purpose. Dili na tsamba Ginoo. Ikaw ang nagbutang nila dihang dapita. Sila sa usa nimo ka mga alagad sulugoon Ginoo. So Lord God, protection ni sila Ginoo. Ikaw ang ilang magbalantay, walay makulang kanila in Jesus name. And Lord God, this time pabuto namo ang mga milagro Ginoo. Pabuto namo ang mga panalangin gikan kanimo. And anyway Lord God, amo dayong giampo usab karon Lord God ang mga inmates, mga piniriso Ginoo sa lain-laing prisuhan. I pray Lord God nga imo silang i-comfort og naa may mga piniriso karon nga nagnibati na og depression Lord God, kay maybe gimingaw sa ilang family Lord, i-comfort sila og ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing Ginoo, nga samtang napay kinabuhi naagyo na paglaom kanimo Ginoo, walay imposible nimo Lord God. Ang imposible namo posible kanunay nimo Lord. Salamat, mamuhat kanila sa sulod sa selda, and let your presence mo manifest sa ilang matag usa ka kinabuhi.
In Jesus' name. Lord, salamat again. Thank you. Among pabuton ang milagro gikan kanimo. Mga kahibulungang butang nga gusto nimo ipasinati, ipatagamtam namo, pabuton namo kini Lord God. Amo kining pabuton uban sa dakong pagtuo. And Lord God, again, himua lamang kaming angayan. Himo kaming takos kay dili san minimo piyalan kung dili mi kasaligan. So Lord, himo aming angayan nga kapiyalan sa imong panalangin. Again, pabuto na mo ang mga milagro kay bulungang butang nga gikan kanimo uban sa dakong pagtuo. Ug mao kining among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo o gipasalamatan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga maoy among bugtong wala nay lain. Personal namo nga manluluwas. Amen and amen. Praise be to God. Salamat sa Ginoo. To God be all the glory, igsoon, ang himaya o kadungganan, akong ibalik sa atong buhi nga Diyos. Dili ko maisa, okay? Walay relihiyon maisa, walay pastor. Ang kani nga page, dili ni maisa. Ang akong gipasigarbo karong kagabhion, walay lain, kung dili ang ngalan ni Hesukristo. Amen? May nang magkasinabtan na ito ba? Okay, thank you everyone for watching, for being with us. Whoo! So, nahuman na itong live igsoon, and then ako ning putlon apan ako mong pahinumduman nga pwede gyapon mo mag-mention sa inyong mga friends and loved ones in the comment section. Unya, just continue to type at followers at highlights at everyone, and i-share na to igsoon for the glory of God. Salamat na again sa ato mga subscribers and star senders. Okay, thank you. O ako na mong gi-encourage igsoon to invite your friends and loved ones to follow our page para ma-bless pod sila. Amen? Dili lang kamo ang ma-bless, pero may sila pod. Amen? So again, that's all for tonight, and I pray nga sa atong pagpamahulay karon, although ang uban rong nananaw mga lain-laing naso, dili pa man sila mupahulay, no? Okay? So sa tanang mga mupahulay karong kagabhion, mo relax ba, matulog ba? I pray nga ang proteksyon sa Ginoo, iyang presensya mag-uban kanato. Ug sa uban nga mga nasa laing kanasuran nga mga buntag udto hapon pa nila, I pray nga kupdan mo sa Ginoo mga igsoon, no? Ang grasya, ang pabor sa Ginoo magakupot niyo tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo in Jesus name. Amen. So that's all for tonight, igsoon. Ug sa tanang nawahi, replay lang mo igsoon, no? At ang akong ikabilin, kabalo na mo kanunay lang tang ampo unya amping, okay? To God be all the glory, Sir Paul Acosta. Salamat sa kayo. You're welcome, Sir Paul, no? Okay, good night, everyone. See you tomorrow. To God be all the glory. God bless, God bless.